Maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Mayo 18, giuluhan og ang iyang pagkakasaligan. Ang atong teksto makita sa Buhat 27:25. Bosa mga higala, sumalig kamo, kay nagatuo ako sa Dios nga kini mahitabo gayud sibo sa gisulti kanako. Kapag laom, ang tagsulat nining devotional nagaingon nga bag-o lang nahuman ang akong pagwali gikan sa libro ni Ruth. May tungod sa topiko nga Goel, ang kabanay manunubos nga mao ang akong paboritong tema. Tungod kay kini may kalabutan kang Hesus sa tibuok Biblia. Usa ka scholar miduol kanako sa katapusan og miingon, og si Hesus dili ang matang sa Goel nga mohubo sa iyang sandalyas. Kini usa ka maalamon nga obserbasyon tungod kay sa libro ni Ruth, ang labing suod nga mga paryente nga makatubos kang Naomi o Ruth nagdumili sa pagbuhat niini nga nagpakita sa iyang desisyon pinaagi sa paghubo sa iyang sandalyas sumala sa kustombre sa maong panahon. Ruth 4:7-8. Unya, si Boaz ang ikaduha nga kabanay manunubos. Sa linya, mipalit sa yuta og nagminyo kang Ruth. Si Hesus ang katapusang manunubos, dili gayud mobalibad sa pagbuhat alang kanato, dili gayud niya hubuon ang iyang sandalyas. Kita makasalig kanunay sa iyang pulong ug mosalig sa iyang presensya, sa iyang mga saad ug sa mga kaepektibo sa iyang sakripisyo alang kanato. Ang tanan sa atong palibot kanunay may kausaban. Lakip ang mga tao nga kahimtang, mga ekonomiya o mga relasyon apan adunay usa ka butang nga imong masaligan kanunay. Ang Dios uban kanato. Emmanuel, siya maora gihapon, kagahapon, karon ug ugma. Siya anaa kanunay ang iyang pulong kasaligan ug mauusab ang iyang kasiguruhan sa kaluwasan pinaagi sa dugo ni Hesus. Makasalig kaniini sa libro sa Buhat, nakakaton si Pablo sa pagsalig sa mga pulong sa Dios sa maayo ug dautan. Sa diha nga sila didto sa dagat, sa taliwala sa usa ka mabangis ug malaglagong bagyo nga mahinungdan sa pagkalunod sa barko, ang Dios nagpadala og usa ka manulunda nga may mensahe alang kang Pablo. Ayaw kahadlok, Pablo, kinahanglan mga tubang ikaw kang Sisar. Ang tanan mong mga kasakay gihatag na sa Dios kanimo. Buhat 27:24. Si Pablo mituo gayud sa mensahe ug misulti sa mga tawo sa barko, kay walay kaninyo mapilding kinabuhi gawas sa sakayan. Versikulo 22. Siya walay laing pamatuod niini gawas sa pulong sa Dios ug kana igo alang kanila. Og nahitabo nga sa ingon niini ang tanan nakalingkawas ngadto sa mamala. Versikulo 44. Kapag laom, ang Dios nagsaad nga ang mga magtotoo kang Hesus maluwas pinaagi sa iyang sakripisyo sa krus. Siya usab nagsaad nga magauban kanato matag adlaw hangtod sa katapusan nini nga kalibutan. Makasalig ka kaniya. Ang iyang mga saad kasaligan, ang iyang kadaugan sigurado, ug ang iyang sakripisyo igo ug labaw pa. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit, kami nagatuo nga ang imong mga pulong kasiligan busa tabangi kami nga amo kanunay barugan ang imong mga saad nga dili mo kami pasagdan sama kang Pablo ug ang iyang mga kaubanan sa usa ka barko nga ikisi-kisi sa makusog nga bagyo. Apan si Pablo nagsalig sa imong saad ug silang tanan nangaluwas. Salamat sa imong saad. Sa ngalan ni Hesus. Amen.